38. Ningon diha ang pulong sa Ginoo niya, mingon si Jesus kanila, sa dihang gipadala ko kamo kaniadto, nga walay dalang puntil, bag o sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wala gayod, mitubag sila. Apan karon mingon si Jesus, kadtong adunay puntil, bag, kinahanglang magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kupo og ang halin ipalit og espada. Kay sultian ko kamo nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal, kinahanglang matuman dinhi kanato. Kay ang nasulat bahin kanako nagsugod sa pagkatuman. Ang mga tinun-an mingon, tanawa Ginoo, ani ay duha ka espada, og mitubag siya, igo na kana. Magampo ta. Ginoong Dios, ikaw maoy mas labing nasayod sa unsay pinakagikinahanglan namong tanan. Busa, mangayo gayod kami diha kanimo Ginoo nga ang among panginahanglanon niining taknaa imo gayong tagbuon. Dagang salamat Lord nga dili lamang kay kanunay kaming makadungog, but padayon kaming naglihok, magabuhat, mag-apply sa unsay among mga nadungog tungod sa imong grasya kaayo, tungod sa imong tabang o kaluoy Ginoo. Salamat Lord nga ang langit nung kaalam amo gayog madawat niining kagabihon. Gipangayo namo ni, pasalamatan kanamo, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan moingon, Amen. Manglingkod ta mga igsoon. So, ang atong isgutan kining puntil, bag o espada. Now, sa katapusan nga mga gibilin sa Ginoo ngadto sa mga tinun-an, sa wala pa siya gidakop, gisakit, gilansang sa cross og namatay, doon ay mga importante kaayo nga gibilin ang Ginoo ngadto sa mga tinun-an nga mga tugon, mga dugang nga pagtudlo, mga pagpasidaan, mga panambagon, dugang nga mga pagiya aron sila mahimong mabinantayon. Now, kung imong susihon og ayo og tun-an og ayo ning pagpakiglakaw sa mga disciple, daghan kaayo nga mga sitwasyon nga kauban nila ang Ginoo, kita nila sa personal ang Ginoo, mahikap nila ang Ginoo, klaro kayo ang pagtudlo sa Ginoo, pero wala sila kasabot. Sa unsang paagi nga nasakpan ang mga disciple nga wala sila nakasabot? Because wrong ang application. Kaya dili magmatter sa kinabuhi sa Kristohanon kung dugay na takaayo o pinaminaw sa pulong sa Ginoo, pero ang atong pagkinabuhi lala sayop gihapon, pag matuod lang kana nga wa pagyud ta kaayo makasabot. Kung magisgot ka kabahin sa paglambo sa kinabuhi sa usa ka bata, makita nimo ang usa ka bata nga ang ihang pagpanabot ang iyang pagkinabuhi, ang iyang pamatasan, pagpanglihok-lihok, magdepende sa iyahang pagsabot, inubanan sa iyahang paglambo, kanang pagtubo niya. So, kaniadto sa bata pa ko, ang akong pangandoy, duwaan. Duwaan gyud. Nya nitubo og gamay, mangandoy og sinina. Bisti nga. Ndayong nidalaga. Muulitaw na og mudaga, mangandoy na og mga partner-partner, uyab-uyab. Pag naminyo na ang iyang pangandoy, balay na dayon. Naay kapuy-an, sitol na nga ang financial nga panginahanglanon,
dapat settle ay kana na ang sitaw kana stable. And then magapadayon na siya. Nya hangtod matiguang ta ang atong pangandoy para sa itong kaugalingon, mabalhin na ngadto sa atong mga apo. Di ba? Isun ka mangandoy og duwaan, tiguang na ka. No? Ingon ana mga igsoon. Na ato ning susihon karon. Bag ang puntel, kana yung bag mga igsoon sudlanag gamit. Sunod kining puntel, sudlanag salapi. Dayong espada, protection sa imong pagpanaw mga igsoon. Now, usa sa gibilin sa atong Ginoo before ang adlaw nga mas sakito na siya, mamatay na siya, kining niya sa Lucas 22:35 hangtod sa 38. Unya, sa verse 38, kung ato ning tanawon, because kini manggong New Testament, nasuwat ni siya sa Greek nga pagkasuwat ni siya. Nya masalin na siya, gihubad na siya sa English, masabta na siya niya. Paghubad sa Bisaya. Kahibaw ba mo nga ini dunay mga paghubad sa Bisaya nga mabuwag na siya sa original nga pinulungan. For example, the lost coin. Katong lost coin, tong nawala nga sinsiyo. Ang sanang basta kay coin. Nya pag-abot diri sa hubad na sa Bisaya na katong nawala nga salapi. So mayon itag salapi kwarta. Katong dili papel maning ato karon kanang something like silver or stainless or basta kay coin. Gihubad na siya ang nawala nga salapi. So kuot kasi mong bulsa 5 Gs na ay tinagpiso. Mo na imong understanding nga mo na siya. But actually, katong gingon ang the lost coin, part siya sa headdress sa usa ka babae. Tagaan ka usa ka headdress kana bitang murag ibutang sa imong ulo, yan ay coin ana nga ga-connect na siya nga kung mawala ang usa di na mapuslan tanan. Ang muhatag ra ato ag atong iyang pamanhunon. Motoy muhatag ato niya. Agig pasalig niya sa iyang kaugalingon og ang tibok iyang pamilya og ang iyang banay gisalig sa usa ka babae. Kung mawad-an tong usa, it means imong gibuak ang imong pagsalig niya. Diri pod, balik ta diri. Tanawa ra ko ng verse 38. Ningon niya, ang mga tinun-an mingon tanawa Ginoo ani ay duha ka espada og mitubag siya igo na kana. Kung literal ra nga atong pagsabot ana, kung dili gyud nato ni imbestigahon para asa maning espada. Nga duna na sila ni duha ka buk espada unya ningon si Lord igo na na. Sakto na na. Bastante na na. Kasukol na ta na. Na tayo magamit bugag kahoy. But actually, ang word diha nga igo na kana dili diya ang gipasabot niya, dili ang espada nga naa na sila duha ka buok, sakto na na, igo na na. But pag ingon ni Lord nga enough na, ang iyang gipasabot is ang ilahang panagsultianay. Ug ang mga panghuna-huna sa mga disciple, nga wa gihapon kasabot, igo na na. Ang ilang pagkaway kaalamag, ang ilang pagkawalay, igong panabot. Kaya dili espada literal nga magtinikbasa igyud taani. Maoy pasabot ni Lord nga andamon gyud ninyo kay one day magkagubot gyud naa may self-defense magkaguliyang gyud ni dili ingon ana mga igsoon. Aron nga mas masabtan nato ni pag-ayo adto una ta sa unang pagpadala ni Lord sa iyang mga tinun-an because magsugod man ta sa pagtuon sa kinabuhi sa usa ka bata. Og moadto ta karon padong ta sa kinabuhi sa mga tinun-an ingon nga matured na sila. Kumayon gani kag tinun-an nga bag-ong gitawag, wala nagbase sa ilang edad nga tag 30, tag 40, tag pila ilang edad. But nagbase sa pagkahimugso nila diha sa buluhaton sa Ginoo ingon nga mga tinawag. Mga bata pa. Bag-o pang gipakatao diha sa buluhaton sa Ginoo. And we know, bisan ako,
sa bago pa kong gitawag sa Ginoo, daghan kaayo kog mga lapses, mga kulang, mga imperfection, mga pagtudlo nga asa na ni dito mao ni mao na. Sa padayon nga mga pagkat-on, pagtudlo, nga mga nangadawat, nga mga pagtudlo, may bawa nimo ang imong pagtubo tungod kay ang imong pagpaubos maoy imong mabantayan nga, wow, wa ko ani sa una ba? Murag wa ko ani sa una ba? So maadto una ta mga igsuon sa unang senaryo sa mga bata pa ta or mga bata pa sila. Bag-o pa silang tinawag, gistudluan sila, giyahan sila, o gitudluan sila dag nga mga butang sa unsang paagi nga ang Dios naga-provide. Lucas 10. Ato sa Lucas 10. May ano dito? May mga, asan sila? Nasa Jeka. Sige. Mag-mix na ako dito. Paki-English lang ni. Kay Bisaya yung Bible ko, tapos yung English dyan. Sige, Luke chapter 10. Chapter 10. Na dito na. Naniwang na niya akong Jis. Luke chapter 10. English po. Paki-English na lang. Okay. So, Luke chapter 10. Tanawa ha? Palihog. O, naikuanda. Translation na English. So, gipadala sa Ginoo ang 72 ka mga tinunan. Doon naman siya specific nga 12 gyud ka buok. O nya sa 12 doon na siya tulo nga kanunay kauban. Unya usahay doon na po'y usa nga iyahang mauban og tudluan. Luke chapter 10 verse 1. Ingon siya, human niini nagpili ang Ginoo og laing 72 ka tawo. So, Jesus chose 72 disciples. Gipili niya ang 72 niya, iyang gipadala. Ha? Lagi, klaro na dire, oh. And the Lord now chose 72 other disciples and sent them ahead in pairs to all the towns and places He planned to visit. Before si Lord, mo adto ni anang maong dapit, magpadala una siya duha. So, familiar kayo nato mga igsoon ang sistema, ang paagi sa old og sa new. Before ang mga Israelite mudong dito, magpadala una og spy. Like Joshua, nagpadala siya, napunta sa bahay ni Rehab. So, gipadala niya ngadto sa mga taon, nga nagplano siya na iyahang adtuan. Nagpadala siya og 72 ka buok, partner. So, next verse, ingon siya sa verse 2, these were his instructions to them. Take note, tanawa ang instructions. Sabi niya, the harvest is great, but the workers are few. Kaya kung may magplanong muskulag Bible School, sabihin niyo sa akin, libre ang kaon, gasolina og motor. Providean mag motor. So these were his instructions to them. The harvest is great. Daghang sangyawanan. Daghang walihanan. Daghang dapit wala pa church sa atong context karon. Daghan pa kayo mga taong wala kadungog sa pulong sa Ginoo, mga harbisunon. But the workers are few, kunti lang. Ang mga preachers, ang mga evangelists, ang mga may kaalaman. So pray to the Lord who is in charge of the harvest. So, ang sabi niya sa mga disciple, mag-pray kayo na si Lord magpadala pa ng mga harvest. Ask Him to send more workers into His fields. Imagine na, 72 sila, gipadala ni Lord. Pero ang 72 ba, kayanin nila ang work ni Lord, ang gawain? Dili nila kaya. Sabi ni Lord, ang dami pa. Di kaya ng 72. So, mag-pray kayo na magpadala og mga harvest. Next, magpadala og mga harvest.
magpadalag mga ngani. Now go! Muna ang iyang sugo. Go! And remember that I am sending you out of the lambs among the wolves. Ang sabi ni Lord, humayo na. Ay, kanang umalis na. Alis na kayo. Isa na. Ano niyo na? Lisuda kayo eh. Panglakaw na mo. Sangyaw na mo. Pero wait sa, paminaw. Take heed. Pantaye. Daw muramog mga karnero para kayong tupa na ipapadala doon sa wolves. Kaya pagka ikaw, Christian, tandaan mo to, tupa ka. Yung mga friends mo, katrabaho mo, kaklase mo na wala pa sa Panginoon, wolves, ang mga karakter niyan, pilosopo ka, insultuhon ka, maot kayo sila, response sa imo kung mag-share ka sa word ni Lord. Minsan naman, sinabihan na tayo ng Lord na ikaw tupa ka, doon ka sa mga wolves, pagdating mo doon, naging wolves ka rin. Dahil Kristoano ning unana. Sayaw mo dito sa Ginoo, sayaw po mo dito. Nabahala mas mo kinabuhi. Dagang Kristoano ning unana. Sabi ni Lord, tupa ka, papadala ko kayo sa mga wolves. So, tupa. Wolves. Next verse. Don't take any money with you. Di ba, baliktad man pag-abot dito sa chapter 22. Ang sabi niya dito, huwag kayong magdala ng, huwag niyong gawing excuse na wala kayong pera, kaya hindi na lang kayo gagawa. So, sabi niya, don't take any money with you, nor a traveler's bag. Ayaw mong pagdalag, daghan kayong baon. O niya, masabtan na to, why? Ngano? Nor an extra pair of sandals. And don't stop to greet anyone on the road. Sabi ni Lord, diretso lang kayo. Kung ano lang sinabi ko, kung saan ang direction ko, doon lang kayo. Huwag na kayo maghapit-hapit. Ayaw na. Diretso lang yun. Ayaw pagdalag kwarta, ayaw pagdala og bag, ayaw pagdalag extra nga sandals. Unya, masabtan na to og ngano. Next verse. Ayaw hapit-hapit. Whenever you enter someone's home, pag naibalay nga mudawat ninyo, first say, may God's peace be on this house. So, isulti ang panalangin sa Diyos niya ng pamilyahan. Next verse. If those who live there are peaceful, the blessing will stand. So, kung doon ay mudawat sa maong panalangin, kanang nga panalangin, na nila. Katong mudawat. If they are not, then the blessings will return to you. So, ang sugo daw, i-bless ragyod sila. O dili sila mudawat sa blessing, din ang blessing nara nimo. Ngita na po kaglain. Di kay pag sangyaw nimo, gi-insulto ka, gi-away nimo. Alam mo? Pakyas ra ba sila, Ingon na din sila sa Lord, paulan mi kalayo? Manugdon sa ilang likod. Next verse. Don't move around from home to home. Diyan ka lang. Stay ka lang dyan. Ayaw adtos plaza pagpakigdebate. Kung kinsa lay ni dawat na disipula na at timanana sangyawi na patubuan na. Ayaw pagkalat-kalat diha sa kalye o pagpakigdebate. Kinsa lay mo dawat diha pabilin. Stay in one place. Eating and drinking what they provide. Pista man day pastor, may kabantay. Halimpyo imong konsensya. Amen? Don't hesitate to accept hospitality.
Because those who work deserve their pay. Kung atimanon ka, gantihan ka, providean ka sa tanan, deserve ka na. Because nagtrabaho ka. Next verse. If you enter a town and it welcomes you, eat whatever is set before you. So, inigabot mo dito niya, dawat ka, giabi-abi ka, paminaw ha, dili ang mga tao maoy, nakaangkon niya ng maong kinaiya nga, madinawaton sila. Ang Ginoo mo'y nagplastar, nagpahiluna, nagtandog sa mga tao, kinsa ang mudawat. Munang niingon si Lord, kung kinsa ang mudawat ninyo, dayon mo, kaon sa insay iyang gidulot. Nga naman, si Lord may nag-prepare po. Amen? Kalod man ni tanan nga buhat. Sa ningon siya, sulod ninyo, kisa itong mga abi-abi ninyo, nya, dulutan mo pagkaon, nahala dawat. Kaon. Next verse. Ayuha ang mga masakiton. And, sulti sila nga ang paghari sa Diyos, ana-ana, nagsugod na. Ang gingarian sa Diyos. It means, ang pagkamatarong, ang paagi sa pagkamatarong. Ngano man nga kingdom of God man ang giwali? Because ang mga Israelita nailalom sila sa gobyerno sa Roma. Gikan pagani gyud ni silang na ilalom sa Babylonia, na ilalom sa Persia. Hangtod nga niabot na ning mga Sanhedrin. And nailalom na sila sa Roma nini nga tayma. And bisan pa sa ilahang pagkanasod kaniadto nga wa pa sila nabuak. Hangtod nga na divided kingdom sila, wa gyud sila katilaw og perfect nga kingdom. But na ay gi-promise nga kingdom of God, mao ni nga giwali. Nga mao na ni ang kingdom of God, ang kingdom of God. So, ayuha ang mga may sakit. O sultii sila nga ang kingdom sa Ginoo, ana-ana. Next verse. Sa verse 10, but if a town refuses to welcome you, go out unto its streets and say, next verse, we wipe even the dust of your town from our feet to show that we have abandoned you to the feet. And now this the kingdom of God, and know this, that the kingdom of God is near. Kung dunay di mo dawat, itaktak ang abog. Di isa ng abog. Pasidaan nila. Di na mi singlon. Wala na mi tulubagon ninyo. Inyuhan na. Wala na. Itaktak ang abog. Pasidaan sa ilaha. Next verse. Verse 11 na. Ingon siya, I assure you, even the wicked Sodom will be better off than such a town on Judgment Day. So, gisultian na daan si Lord mo, bitaw na ingon siya, sama mo sa mga karnero nga ipadala ngadto sa mga lubo. And then, sa katapusan, ingon siya, sultian ko, mas ayo pa, ang Sodoma. No? Mas makabarog pa tingali, mas makabarog pa ang Sodoma sa adlaw sa paghukom. Imagine unsa kadautan ang Israel kaniadto nga gipadalan sa Ginoo 72 ka mga magwalali. Especially mga igsoon ang Northern Kingdom. Capernaum, Galilea, paabot na dito. Tiro, Sidon, Decapolis. Ngano man, kanunay silang nakadungog sa wali og milagro, pero di gyud sila motuo. Now listen to this. Balik ta sa unsay giisgutan ni Lord. Ingon siya, sa inyong pagpanglakaw, ayaw mo pagdalag bisag unsa. Sula na kwarta, bag, extra nga sandalya. Nga naman, aning time i-provide ni Lord, ipakita ni Lord nga siya maoy mo provide sa tanan.
sa paagi nga ug asa sila gidirect sa Ginoo, didto pod ang provision sa Ginoo. Kung asa sila nga balay, kabalo na si Lord nga kining balaya, mao pod ni ang panimalay nga magdawat sa ila. Mao pod ni ang lungsod nga magdawat sa ila. Sa tungod kay gagmay paning duha namo ka mga anak, inig manglakaw mi. Ang tanan nilang mga gikinahanglan, akong wife ug ako ang mag-andam. Loadan to mga biberon ug mga gatas. And then unsa pa mga ano niya, mga ligo. Sige, magdala dag ilisan, magdala kami, may mag-andam. Sabta na to? That means, kay mga bata pa sila, dili pa sila mga hamtong or matured. Pero kung mag-edad na sila parehang princess ni Divine, kami gihapoy mag-andam, murag problema na na. You know what? Paspas kayo ang pag-mature sa bata kung dili nimo siya i-pampers. Sige, pasabot ana. Kanang dili nimo ako-akohon. Tudluan gid nimo siya kung saan ning kalisdanan. Sige, pagluto. Oh, timplahe. Oh, ikaw pagbugag kahoy. Ganito. Tudluan gid siya. Kay kung dili nimo na buhaton, mag-edad na naghapit nag-30, di gyapon na makamao. O, parehaan ni karon. Sa atong gisgutan sa chapter 10, gi-provide ra ni Lord tanan gyud. Ingon si Lord, ayaw mo dala, ayaw na ninyo naghuna-una. Na ako'y gisulti ninyo, maoray inyong gisulti, na ako'y paadtuan ninyo, maoray inyong adtuan. Kung kinsarang tawhana akong ipahimamat ninyo, maoray inyong himamaton, wayaw na mo hapit-hapit pa. Diretso na mo sa unsay akong gisulti. Ganuman, pareha na ako, amahan o inahan, gi-prepare na namo tanan ang para sa among mga anak. Si Lord giandam na niya tanan para sa mga tinunan. Ang akong mga anak, pag nauli na sila, unya na sila yung mga accomplishment, bisag unsa pa na kagamay, nakadrawing og kabaw nga tuloy sungay. Daddy, lipay kay na silang mo present. Manugilon. It's a sign sa ilang tulubuan ingon nga mga bata o giunsa nila paghatag og value ang mga butang nga kung hamtong naka wala nakaayoy value nimo. Tama? Magduwing kag butterfly imo ipakita ni Gerson. Sun, nakaawa sun. Nindot kay kung drawing. Malipay ka na. So, kasagaran, ang ilang ipresentar agig sugilon, gusto nila og pasidunggan sila, daygon sila, i-approve sila, like, huy, wow, nindot kayo, approve, good job. Inganaon sila. Tama? Why? Napa sila sa dili pa mature na level. Pero unsay na itabo, human sa ilang misyon na mauli na sila. Mauni ang ilhanan mga igsoon. Sa ilang pagpamauli, verse 17 na ta. Basahin ko muna sa Bisaya. O nya, mibalik ang 72. Nga malipayon kayo og mayon. Ginoo, ang mga yawa, ni patuo ka na mo sa among paghingilin kanila. Pinaagi sa imong ngalan. Nagets na nato? Sa akong illustration nga akong mga anak, og na sila'y mabuhat, bisag unsa, mubalik sila nako, musugilon, daddy, look at daddy, tanawa, daddy, tanawa. See? But lahi na ang ilahang paglambo, ang ilahang maturity, ang ilang level, pag-abot dito sa chapter 22. Mas masabta na to ni. So para nila, lipay na kay sila, bililo na kay sila, kay nakadrawing sila butterfly na kuluran nila. That is why uli sila, sumbong sila, Lord, grabe, tumbling ang mga yawa, Lord. Pag-rebuke na mo, Ginoo, kamas-kamas, Lord, abog-abog, ligid-ligid. Grabe, Lord, giluwa itong iyahang kuan, Lord, katong iyabang bukol sa liog, pag-rebuke na ko, Lord, giluwa lagi niya, Lord.
Haguan ko ng mga taong masigog, paminaw, masigig, sugilog, mga milagro. Haguan nyo kay ko na. Lipay kayo sila. Mura lang yung mga bata. Sumbong yun. Grabe, Lord. Ingon si Lord, verse 18, Jesus said, yes, he told them, I saw Satan fall from heaven like lightning. Yeah, kita ko. Nahulog si Satanas, murag kilat gayon. And verse 19, tanawa ni, mauna ni. Ang verse 19 o verse 17, ang verse 17 kalipay sa mga bata, ang verse 19 kalipay sa mga matured. Hello, andito pa kayo? Amen. Tanaw ang verse 19. Ingon siya, look, I have given you an authority over all the power of the enemy. And you can walk among snakes and scorpions and crush them. Nothing will injure you. Gipakita ni Lord. Di ba ningon siya, ayaw pagdalagbag, ayaw magdala niya silang betadine. Magdala niya silang vaccine, magdala niya silang mga, grabe na kayo, no? Anyway, ingon si Lord, tanawa, gipakita na ko ninyo, nga bisan ang mga, like snakes and scorpion, gikrush, gitumban lang ninyo. It means ang nakalinlaing balatian, nakalinlaing oposisyon, nakalinlaing paagi sa yawa, gitumban ra ninyo, gilupig ra ninyo, waag yun, intawon ni sila. Makagasgas, bisan gamay sa inyo, ha? Grabe, no? The next verse, kini. Ingon diya, but don't rejoice. Maona ne. Napa mo? Unsay giingon sa 17 kaganina, Lord, grabe Lord, mo niya mong nabuhat Lord, oh. Awa butterfly Lord. Di ba nindot kayo Lord? Na elepante Lord, oh. Lo, ngayon kayo pagka-drawing Lord. Lami ilang report, no? Ingon si Lord, yes, okay. Bitaw, grabe kayo na, nindot kayo na. And then, giingnan sila ni Lord, mauna ni, but don't rejoice. You know what? Lahi ang kalipay sa bata o ang kalipay sa matured nga tao. Muna yung ako kanunay gi-explain sa inyo about my kananggagmay na ako nga mga anak. Nga manugilon sila sa ilang mga achievements. Naka-drawing sila, naa sila kanang mga, like mga, sana ilang panggakson nga murag mga teddy bear. Nya ang ilang mga sinina, kuhaon nila atong kabinet, kay ilang sininaan ang teddy bear, ilang mutangan og short. Nya, daddy, awa, daddy, awa. Nya, pareho mi. Ngo, nice. Kuha po kong teddy bear, nya ako pangingan. Dili, no, di ba? Same sa ila, pagbalik nila, ana din sila, Lord, grabe Lord. Tamling mga yawa, Lord. Lupigin sila na mo, Lord. Grabe kayo, Lord. Pag-abot sa verse 20, ingon si Lord, ayaw mo kalipay. Nga mga demonyo, because evil spirits obey you. Rejoice because your names are registered in heaven. Para asa man ang yawa mo tumbling. Para asa man ang makaayo kag sakit, pero imong ngalan wala sa langit. Daghan na sila, Matthew 7. Matthew 7, 20 to 21. 21, 22, and 23. Niya, dili ang tanan nga nag-ingon, Ginoo, makasulod gingarian sa langit. Kung dili kadto lamang nagbuhat sa kabubuton sa Dios, sa Amahan. And then, muingon niya sila, grabe ka Lord, nagwali mi sa imong ngalan, nagpalayas mi demonyo, pinagis imong ngalan, nakayo mi mga masakiton. And Jesus said, I don't know you because wa mo na record. Wa na suwat. Di ba? So ingon si Lord, ayaw mo kalipay. And sometimes nga kapatid, lipay na kaita, o kung sa'yo mga achievement na to. Paingon si Lord, pinakaangayan ginatong kalipay, kanang gipakamatyan ta ni Jesus, giluwas ta niya, we are saved, and ang atuang pangalan na rehistro sa langit. And ato nang hinumduman sa kanunay, sa tanang pagsulay, sa tanang kalisdanan, sa tanang mga pagdaugdaw, sa tanang paglutos.
Hinumduman nimo kanunay nga imong ngalan na sulat sa basahon sa langit. Registered in heaven. And ingon si Lord, pareho man ni sila. Luke 15 ug Matthew 10. Sa Matthew 10:42 ingon siya, bisag makahatag lang kag usa ka basong bugnang tubig ngadto sa usa ka alagad tungod kay siya akong alagad. Dili gayud ka kaikiyas sa panalangin. And gamention si Lord dito og tulo o upat ka mga hayop. Ingon siya, hinumdumi kini ninyo daw kamo mga karnerong ipadala nako ngadto sa mga lobo. Duha na. Kaila ba mo kung saan yung lobo o kining karnero? Okay. Then ingon siya, that is why, be wise like serpent. Tulo na. And be humble like a dove. Madugay tagsamot o atong hisgutan ang mga kinaiya ni anang mga mananapa. But ibutang na to na sa atong una-una, kayo sa'yo makalimuta. Nga inig-adto na nato dito, ang atoa nga kinabuhi is tupa o ang atong batasan sa lampate. Pero pag abot na dito, nahimong wolves, ang kinaiya, nahimong bitin. Una nga magbantay kita. And balik na dire mga igsoon. Ayaw mo ka lipay. Nga, gitudluan niya. Normal ra ni, mahitabo yun ni. Dili lang kamoy makahimo ani, makahimo ang tanan ni ini. Pinaagi sa akong ngalan. Kung itugot nako ni, makahimo ang tanan. Pero ayaw mo kalipay. Ang inyo ikalipay, your name is written in the book of life. Your name is registered in heaven. And then, ang labay ang kapanahunan, ug niabot na sila sa katapusang adlaw before si Jesus mag-antos. Naghatag na po siya dugang mga pagtudlo. Balik na ta dito sa 22. Nya pagkahuman, i-compare na to ning duha og kuhaan na to ni siya og direct application sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Chapter 22 na ta. Luke chapter 22 verse 35 to 38. Ingon si Lord. Luke chapter 22, verses 35. Then Jesus asked them, when I sent you out to preach the good news, and you did not have money, traveler's bag, and extra clothing, did you need anything? Sabi ni Lord, nung pinadala ko kayo, asay gisgutan ni Lord, katong naa sa chapter 10. Nung pinadala ko kayo, nung binigyan ko kayo ng mission, nung ako'y nag-send out sa inyo, wala mo gadala og bag, wala mo gadalag kwarta, wala mo gadalag extra nga suot, naabay na kulang ninyo? Unsay ilang tubag? No, they replied. Ang tanan, gi-provide ni Lord. Sabi ko na sa inyo, pagka ang mga bata, imo na silang iuban, wala na sila'y andamon o angayang dadon. Ang ilarang buhaton, sunod sila nimo kay ikaw ilang ginikanan. Di ka mo yung pagtimpla gatas, pang sudlidaan ng imong mga biberon, pagdalag life jacket kay malunod ka, pag ikaw tanan anak. Because immature pa sila. Pero moabot ang time nga sama ani. Baliktad na. Ingon na si Lord. But now, He said, take your money, doon na mo'y kwarta, and a traveler's bag, kung doon na mo'y bag, and if you don't have a sword, sell your cloth and buy one. Sakto ba akong basa aning clock? Cloak? Libuga kaya, no? Cloak. Kupo na siya sa Bisaya, di ba? Paminaw sa aron ta makasabot, ane?
Ingon si Lord, kung wala mo, kaniadto gipadala mo na ako, wala gyud ko ningon yung pero wala na kulang ninyo. And this time, kani nga time, ani nga panahon, gikan karon, ingon siya, gikan karon. Kung doon na mo'y provision, gunitin na. Kung doon na mo'y bag, andam kanunay. And kung wala mo'y espada, baligya ang kopo. Ngano mang wala, ningon si Lord, ibaligya inyong balay, ipalit og espada, ibaligya inyong yuta, ipalit og espada. Ngano kini man pod? Ang kopo. Sa mga scholar, kasabot kay sila unsa ng kopo. Because bisag asa mag-travel ang mga Hudyo, dili pwedeng wala sila kupo. Sa panahon sa kagabihon, maunay ilang proteksyon, maunay ilang tulugan, maunay ilang balay, maunay tanan. Mo gani nang nag-ingon ang balaod, nga kung dunay mangutang nimo, unya ilang gi-collateral ang ilang kupo, sa di pa mosalop ang adlaw, iuli nila, nakabayad sila or wala. Because maunay importante kayo. Pero niingon si Lord, baligya na nga kupo. Kana nga clock, ibaligya na, aron makapalit, gyud mong sword. And sword in the Bible is protection. Panalipod nimo. Naakay idipinsa. Sa context sa gera, mga igsoon mo, yun ay imong hinagiban. And ingon gani dito sa Hebrew 4:12, ang pulong sa Ginoo, mas hait pa kaysa sa espadang duhay sulab. Ingon dito sa Episo nga, ang pulong sa Dios mao ang espada sa Espiritu. So ingon si Lord dire nga, kung wala mo'y espada, ibaligya ang inyong cloak, ang inyong na kupo, ipalit yun mong espada. And kabalo ba mo mga igsoon? Expected na yun nga ang mga disciple dire tubo na. Why? Sa chapter 10 daw, bata pa sila, ako na'y bahala tanan, sunod na mo kung sa ako isulti, lakaw na mo. Gani pagpauli nila, nagpamatuod sa ilahang kanang kulang pa sa paglambo. Kana bangga present, mabri mo na himo Lord, mabri mo na himo Lord, mga bata ba? Eh, gitudluan ni Lord, ayo da. And this time, ani na. Sabi ni Lord, kayo na. Kamu na. Kaniadto walay nakulang ninyo because ako lahat ang nag-provide, ako lahat ang nag-prepare ang mga tao, ako lahat. Sa chapter 10. But this time, kayo na. So kung may money kayo, then keep it. Kung may bag kayo, kahit anong maano nyo, sige na, prepare. And then kung wa mo espada, baligya inyong pinaka-importante. Palit mo og espada. Nakita mga Kristohano ng atong gikinanglan nga espada, ang kamatuoran. The sword of truth. Ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, mao ni ang pinakagikinahanglan nato. Don't you know nga wa gyapon sila kasabot. Kanang nag-expect na ka nga matured na unta pero wa gyapon kasabot. Tanawa ang next verse. Ingon siya. For the time has come for this prophecy about me to be fulfilled. He was counted among the rebels. Yes, everything written about me by the prophets will come true. Kay mo abot na ang mga panagna. Ngang gisulti mahitungod na ako, matuman na gyud. Itipon ko sa mga kriminal. Isipon nga kriminal. It means mag-antos na siyang mamatay og ilubong. Then ang mga disciple, sila na ang magpadayon. Mao ning akong gi-illustrate kaganina na kung gagmay pa ang among mga anak, kami ang mag-prepare. Chapter 10. Pero kung dagko na sila, tapos na sila pang eskwela, na anami sa chapter 22, kamo na'y bahala sa inyong kinabuhi. And unsay gusto ni Lord nga atong makorek rong gabi huna sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi? Because daghan kayong mga Christian gusto rang magpabilin sa chapter 10. Nga mag-agad ra kanunay. Basa man ka nga, walihan raman ta. Minor ko tagwali. Ampo ram putang pastor. Dili kanunay nga naata sa chapter 10.
Nga si Lord ay bahala, ang ilang leader ay bahala ang mag-provide diha tanan. Mubot ng time, matured na sila na pod ang mulihok sa ilang kaugalingon. You know what? Ang lesson learned nga makatunan nato sa church sa Hillsong, perting dakuha nga church. Like, pinakasikat nga singer si tong laki? Justin Bieber. Ningon siya, pastor, ayo nagpaabutag mo silang ang adlaw. Arian ako, gusto ko karon ako mabaptize. So alas 2 kadlawon gibaptize siya. Kabalo mo asa siya gibaptize? Sa bathtub sa NBA player nga mas unang nakabig niya. Gasunod na sila. Napil pa si Lina Gomez and then si Kevin Durant. Pero nikalit og collapse ang Hillsong Church. Alin dakuan na kay sila. And ang ilang mga kanta popular kaayo. Nang ni collapse tungod sa ang ilang leader nakasala. And kabalo mo arang daghanang nawala. Daghan kayo sila members. Tibuok kalibutan nga gibati nilang gibetrayed sila sa ilang leader. Bagkabalo mo kinsay nagpabili nila ang mga matured katong mga nanubo diha sa Ginoo. Nga naman ang ilang kalipay, ang ilang pagsimba naa sa Ginoo, wala sa pastor. Ang ilang pagdayeg naa sa Ginoo, wala sa church. Kay sometimes magdayeg rata kundi ata sa church pero tuwa ta didto sa atuang asa ta wala tay pagsimbag pagdayeg sa Ginoo. Kaya karon nga kagabi na i-correct si Lord nato nga dita magpabiling chapter 10 immature kinahanglan nga ako ray mo provide tanan. Kung anak ka dili pwedeng chapter 10 ra ka nga ginikanan na nimo mo ray mo provide nimo tanan. 30 na, 40 na pila na edad mo lutuan paghihapon kani ka mao mo pritog buwad. Magpritog buwad, maghimog buwad nga uling. Sabi ni Lord, so expected na. Okay, for 3 years. 3 years ko kayong nakakasama. 3 years ko kayong nakasama. Tinuruan, pinakita ko sa inyo. Lahat na witness nyo. Expected na, matured na sila. Kaya ngayon sabi ni Lord, okay, wala na ako. It doesn't mean nga si Lord, dili na mangingay alam, dili na mutabang nila, kaya ang presensya sa Ginoo mag-uban man nila. But parang tinuruan sila ng Lord na, it's time for you. Nga kamo na mismo. Kay mahimo na sad mong leader. Wala na ko, kamo na po'y mahimong leader. So, prepare. Kung naay bag, kung naay money, kung walay espada, pagpalit og espada. At siguro galupad ang mga una-una nato. Gira gini, pinatyanay gini, kanya-kanya na nagpaagi parang mo survive. But nagisgot si Lord og pontel, nagisgot si Lord og bag, nagisgot siya og espada, pero usa ra iyang gipasabot. Pag andam na mo barog na mo sa inyong kaugalingon. Maura na, wala na nagisgot si Lord og nagsumpay pag makigubat ta, makitinikbasay ta, survival na ni. Wala na ko kamo na. But ang sabi lang ni Lord, prepare. Expected nga kasabot na unta sila. Pero tanawag unsay nahitabo. Tanawang next verse. Usas mga tinun-an niingon, "Look, Lord," they replied, "we have 2 swords among us." And Jesus said, "That's enough." Maybe daghan na to, gabasa og Bible karon, inigbasa na to ani, ang atong nasabtan kay ningon si Lord, nanamoy duha ka sundang, igo na, sakto na. Wala si Lord nagisgot kabahin sa sword nga naandam na nila. Nanaday duha, sakto na. Wala, dili na mo igipasabot. In fact, girebuke pa sila ani. Ano man?
concept, ang ilahang mga panghuna-huna, ang ilahang mga kanang nasa ilang huna-huna nga na ay hari, na ay mga sundalo. And na ay dipinsa, na ay sila'y panalipod. Unsay purpose ani nga espada? Proteksyonan nila ang Ginoo. In fact, ingon kani si Lord, ang mogamit og espada, mamatay sa espada, katong gigamit na nila ning gitikbas tong sulugoos pare. And sabi ni Lord, ibalik mo yan. Ang gumagamit niyan, mamamatay sa pamamagitan niyan. And sabi ni Lord, that's enough. Parang sabi ni Lord, kanang wala ninyo'y kaalam, kanang dili dayon mo makasabot. Enough na. Dapat makasabot na unta mo. Dapat ang inyong pagkabataot, enough na. Ang kanang inyong actions nga immature ra gihapon. Ang paagi ninyo sa pagdawat sa mga pagtudlo immature ra gihapon. That's enough. Or ang sabi ng Lord, enough na nga conversation. Nga naman. Unsay purpose na si Lord? Padayon pagyapong magtudlo ang ilang pagsabot galutaw. Yung ang lalim na ng katuruan ng Diyos, tapos yung pagkakaintindi nila ay pangibabaw pa rin. Sabi lang, that's enough. Kaya na mga Kristohanon, mga igsuon, sabto na ito ni pag-ayo. Usahay, sa pagdawat nato sa pulong sa Ginoo, o sa panahon nga magtuon tas pulong sa Dios, ilabi na diha na sa direktang pag-apply sa pulong sa Ginoo, daghan tag kapalpakan. Nganuman, ang pagdawat nato sa pagtudlo ni Lord sa chapter 22, pariharas atong pagdawat sa chapter 10. Nung immature ka pa, siyempre yung katuruan mababa. Pero nung nag-matured ka na, ang katuruan medyo malalim na. Pero pilit natin ipababa ang katuruan. Nga anuman, because ang pagdawat nato, ang pag-intindi nato sa word ni Lord, tuwa paghihapon sa pangibabaw. Tuwa paghihapon sa pangbata. Immatured nga pamaagi. And that is why karon nga kagabihon, dapat ang kada usa nato duna nagyoy personal nga desisyon nga ako pinaagi sa tabang sa Ginoo motubo gayon. And that is why naatay mga discipleship. Kami sa Martes sa gabi ang among prayer na himong discipleship. Naanay mga one-on-one discipleship. And after anak nila ma-disciple, papangitaon naman na sila usapod ng ilang disipulon. Because nindot unta nga ang tanan gyud nga Kristohanon dili na magdepende sa unsaray madawat niya, unsaray itudlo saya, kundili siya mismo, duna na tinguha nga pinaagi sa tabang sa Ginoo, mas mulambo gyud siya. Now, I tell you, bisan mga teacher sa pulong sa Ginoo, balikan ra nato ni. Sige, balik sa 35. No? Balikan ra nato ni. Kaning bersikulo Kining bersikulo og katong gisulti ni Lord dito sa chapter 10, gamiton ni sa mga preacher sa pagsupak sa mga tawong mangandam. Imagine mga igsuon nga invite ko nga, sabi ko, kabalo mo, dili lang yun kay nakadawat og kaalam while nag-study ko. Gituduan pa jud ni Lord akong kasing-kasing unsaon magpaubos. Nga everyday aware ko nga gikaluy-an ako sa Ginoo. And wala ko'y nahimo, parang akong ngalan gisulat dito sa langit.
tungod sa gugma o kaluoy sa Ginoo ragyod na. So aware na taana, ang wisdom nga mo nakatunan nagtudlo nimo nga sa tubangan sa Dios, aware ka nga abog ragyod ka. So tungod sa kaalam, tungod sa mga pagtudlo, mas naila-ila nimo unsa ka ug unsa ang Dios. Dili man hingpit kay wa man gyud makatugkad unsa gyud ang Ginoo kagamanan. But nakaila ka unsaon pagpaubos. Kung nag-study ka nya ni dako imong ulo na ay problema nimo. Ang tawag nimo Kiko. Kiko ba tong nasa? Koke. Ang tawag nimo koke. Kung nidako imong ulo. Now, tanawan ni, gamiton ni nila. Di ba niingon si Lord, kung doon na mo'y puntel, kung doon na mo'y money, keep it. Kung doon na mo'y bag, traveler, din andaman na kanunay. Kung wa mo'y sword, din andam. Dapat na amo. Tapos, pag mo'ingon tag, nindot ba yapod og mo study, kay naadyo tayo kwan. Nagingon ang Bible. Ayog dalagbag, ayog dalagwan, ayog dalag. Tuho, mga ang Ginoo ray mag-provide. Tanawa ra guni. Gamiton dayon ba? Nga i-oppose. No? Ingon si Lord, kung naay money, kung naay puntil, kung naay bag, kung wa may espada, pagpalit og espada, it means prepared, be prepared, be prepared. Kinanglang andam sa kanunay. And usas paagis pagpangandam nga ako nasabtan pag ayaw mga ison kanang magtuon. Nya mo garbo na dayon maingon aka nang amo gyud nang gitun-an amo gyud nang ipangayos Ginoo nga kalam gipastingan gyud namo nagpila ka adlaw. Ngano dili fasting nang mo eskwela ka? Nga naa kay mga adlaw-adlaw kalingawan pero imo nang gifast kay mag-focus kang magtuon diha sa para pagkat-on des Ginoo. Gamiton nila ni. Moingon na dayon nga, wa man nag-ingon si Lord nga kuan. Kay i-provide naman tanan, iatag naman ang kaalam, manggamit pag verse ng Holy Spirit, mag-atag ko diyan yung kaalam. Unsa may ipahinumdom sa Holy Spirit sa imuha kung wa kay gitun-an. Kung wa kay nabasa, kung wa kay nakatunan, kung wa kay mga kamatuorang gipanggunitan, gipamalandungan, gimeditate sa kanunay. Munang dili pwede ni nga imong banggaon ni nga bersikulo. Dapat sabto nimo. Dis-a sila nagsugod. Unsay pagpadayag ni Lord. Kadtong paagi gipadayag niya nga siya leader, mga kwan, siya maoy nagtagbo, siya maoy nagprovide, og siya namuhat. Sa ilang pagpanaw, ga-protect si Lord sa kaalam nga isulti si Lord mo'y naghatag. Sa mga balay og mga katawan nga ilang adtuan, si Lord mo'y nagtandog aron sila nga maoy mudawat. And sa mga naay mga sakit, naay mga balatian, naay mga demonyoan, si Lord nag-provide sa milagro, mga ayo sila. And pag-uli nila, nugilon na yun sila. And di rin na sa chapter 10, sabi na ni Lord, kayo na. Kayo nang mag-lead. Kaya be prepared. And kabalo mo, pag ingon ni Lord, kung wa mo yung espada, baligya ning clock, ibaligya inyong clock, palit mong espada. Gid-gihapon sila kasabot, ni ana sila, Lord, and I duha. Ingon si Lord, enough na ni, di nata maghisgot. Undang nata. Nga naman, pangibabaw gihapon. Tanawa. Mali ang ilang masabdan. Sa time nang gidakop si Jesus, mali ng application. Ibot dayog espada. Dayon. Gitikbas na dayon tong sulugoon sa Pangulong Pare. Yan ang sinasabi ko, na pagka-wrong ang understanding mo, wrong din ang application. Kaya kahit nung si Lord ay inaristo na, gidakop na si Lord, sabi ni Lord, balik mo yan, espada. Ang mugamit og espada, mamatay sa espada. Balik mo yan. Bisag naan na si Lord, gidakop na siya, nagpadayon gihapon siya og tudlo mga igsoon. And ang desire gyud ni Lord sa mga disciple, unsa to? Daghang laborer, pag-ampo mo. Daghang anihon, gamay ra ang laborer,
Pray. Pangayo sa Ginoo nga maghatag siyag mga laborer. Ya ang mga laborer kinahanglang sila full grown. Ingon kitag full grown sakto gyud, hingkod gyud. Tawgon sila men. Muna na ko na-explain, no? Pag mo yun naganig be a man, it means equip, ligon, saktog baruganan. Pag mo yun naganig woman, it means equip, ligon, saktog baruganan. May katakos, may kaibalo, may kaalam. Munag ingno na gani ka, be strong like a man. It means nga, di ba ko tinuod? Lalaki man ko. No. Daghag ko lang. Need kaayon nato mga igsuon nga mas malig-on pag yun ta. Mas mulambo pag yun ta. Mas may naay katakos pag yun ta. Kalipay sa Ginoo nga ang iyang mga tinunan nagkat-on sa iyaha. And diri na sa Book of Acts nakita na gyud ang ilahang paglambo nga sila gamit gyud. Walay gi sulti sa Book of Acts nga sila gagamit og sundang bisag asa. Ang ilang gipang buhat na nagwali sila uban ang otoridad sa Dios. Kadto nga sword. And mo'y kalipay sa Ginoo. Kaming mga leader sa church. Tag malipay kay daghana. Pero mas labaw ang kalipay sa mga leader sa church nga ang kada usa naa unta gyoy kaugalingong pagpangandam. Ningon man bitaw tong i-provide ra dong ra dito. Dito ra sila. Chapter 10. No, dili ta magpabilin dito sa chapter 10. Ari na ta sa chapter 22. Kamaon na ka sa imong kaugalingon. That means nga kung giunsa ka pag-lead, makamaon na ka unsaon pag-lead. Kung giunsa ka pagtudlo, mauna na kamao ka. Kung giunsa pagpasabot, makamao na ka. Because, ingon si Lord, kung naa kay sandal, kung naa kay bag, kung naa kay espada, kung naa kutob sa angayan, pangandam. Kay kamo na. Igsoon, dili ta kanunay magakauban, dili ta kanunay magakakuyog. Kabalo mag-unsay na itabo, answered prayer. Sabi ko kay Lord, tagay ko mga bagong couple. And gasunod na dayon eh. Gasunod dayon ang mga couple nga nanungha. And that is why na mga panahon nga ako dyan na silang duulon. And sabi ko kay katong mga prayer list bita nato, Lord, nana po yung mga bago, tabangin taon ni nga matiman na mo ni. And nag-abot sila. Bisan tuod, daghan kaayong wala na dinhi. Kulang pa. This coming Sunday na ay 18 kabuok from Mindanao. Ma-attend sila dire og fellowship. So, niya na sila sa Bohol kay na sila'y mission for 3 weeks or 1 month, I don't know. And then, ari sila dire mo simba. Bisan na lang sa paghimamat, no? Pag-abi-abi, i-usher, kumustahon, mudul ka, mo smile. Hinaot nga naan atas chapter 22. Dili tong naapaghihapon dito sa chapter 10 nga, sila ra, provider na ta, muhatag ra, sila ra bala, di na atong trabaho. And hopefully, mga igsoon, naadjud tayo makatunan ni ini. Gid-challenge o kanunay mo na kung gidasig na basahag yun nga dunay tumong ang imong Biblia. Kana bang intentional na kay tuyo karong adlaw basa ko kay arong nanapod ko ron sa kay makatunan nako. Intentional jud ka nga mo basa. And og na kay wa nasabtan imo jud tong isuwat kay manguntana gyud ka. And lain pa ang pagdayeg, pagsimba, pagsunod sa Ginoo dili ni Sunday nga buluhaton, kundi buluhaton nato ni tibuok kinabuhi. Mao nay gipasabot naan nata sa chapter 22. Di ta magpabilin diha sa chapter 10 nga providean ra katanan. But sa atong pagkakristohanon, mulambo na ta kay dili pwede nga
leader na unta ka, pero ang gusto ra nimo magpalid ra ka kanunay. Nasabtan nato mga igsoon. Nasabtan nato mga kabatan-onan sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga pagkinabuhi. Hayog sayangin ning kapanahonan nga gihatag pa sa ato sa Ginoo. Tanawon nimo ang palibot nato. Tanan naghinapos, tanan nagkahurot. Ayag usiki. Sa akong kauban dire nga mga tigduwa og basketball. Seryoso kay ta sa atong duwa nga basketball. Hopefully seryoso pod mong mangita sa inyong Biblia kada adlaw. Seryoso sad mo nga mupuntos, makakita, makabasa, makaangkon og pulong sa Ginoo sa matag adlaw. Kay kun wala pakyas gihapon ta mga igsoon. And tungod kay naata sa evangelism karon nga topic, challenge nako ni sa mga papa. Doon na nakahumanas ilang assignment. Padayon mo kanang imong testimony sama kang Pablo gamitan na giunsa ka sa Ginoo. Unsa man ka sa wala pa ka sa Ginoo o kinsa man ka sa wala pa. Sanaan na ka sa Ginoo o kumusta ka karon sa imong pagpakiglakaw sa Ginoo. Gamitan na. Isugilo na kung dili ka kinsa man, kung dili dinhi asa pa man, kung dili karon kano sa apa. Amen? Andama imong bag, imong kwarta, ug ang imong espada. Dili na gipasabot literal kwarta, bag ug espada, but ang imong pagkaandam sa bisan unsay ipabuhat sa Ginoo diha nimo. Nasabtan na to? Ang Diyos magpanalangin natong tanan. Manindog ta mga igsoon. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat Lord sa mga pulong nga imong gihatag diri kanamo. Salamat sa mga pagtudlo. Salamat sa katakos, sa langit ng kaalam, sa kahibalo. Salamat Lord nga unsay among mga nakatunan maupoy makit-an diha sa among pagkinabuhi. Lord, dili gyud namo ni ma-apply ug dili namo ni kaya ang pag-apply Ginoo. Kun dili gayud ubanan sa imong kaluoy ug sa tabang sa imong balaang espiritu. Father God, I pray nga dili makawang ang mga mensahe nga among nadawat rong gabihuna. But gamiton nimo ni O Lord sa adlaw Ginoo imo kining igapahinomdom diri kanamo. In season and out of season, himuon mo kaming may katakos sa paagi nga mapangandamon kami kanunay, pinaagi sa kusog ug sa tabang sa imong balaang espiritu. Nagampo ko Lord para sa among mga kabataan, patubuan ni silang dunay tinud-an na yung pagtaho diha nimo. Lord, nagampo ko sa among mga young people nga dili sila Kristohanon sa mga pulong, but Kristohanon diha sa pagkinabuhi. Lord, nagampo ko para namo nga mga hamtong. Dili namo usikan ang nahabilin namong panahon og mga katuigan. But amo ning batunan sa among tagsa-tagsa ka mga pagkinabuhi, Ginoo. Ban sa dakong tinguha nga amahan makapadayon kami sa pagbuhat sa mga tawag sa sugo nimo sa among mga kinabuhi, Ginoo. Salamat kaayo Lord sa tanan nga niya karon. Kaming tanan magasimba, kaming tanan magadayeg, ug ang tanan Ginoo magasugid sa imong balaan, gamhanan nga ngalan nga angay ra gyud sa kanunay maoy ipataas ibayaw. Lord, wala jud milaing tagaan sa among pagdayeg ikaw ra gyud. Lord, tabangi kami o Ginoo. Kanunay namong hinumduman among pangalan na sulat sa imong gingarian. Ug mao ni ang among kalipay ingon nga mga lambo na diha nimo Ginoo. Kining tanan mga material nga mga butang. Lord, kining tanan lumalabay lamang. Kaming tanan